Nga Ikaw daw, be. Op! Easy. Kukumbag, be. Aman. Unsa ka do? Gitu. Ayaw. Shit. Kaboring. Asam sudah. Baik sa klase. Tikoy, assignment. Patay tang manjiin. Ako sad. Wow, galing naman. Kabawa ng ketchup mayonnaise nga duwa. Oo. Ketchup game, may tawag na. Parihor na eh. Nah, tara na. Ali. Bata. Ano yan? Anong barog mo dyan? Basta dali do ta. Dali. Ano ba? Yeah. Bato, pick. Kamot. Dali, kamot. At kawan. Dali, anong to? Dali. Bato, pick. Kamot. Dali, mo. Sa. Kauplok ba ni mo? Dali, ronto pa niya. Dali. Bato, pick. Ay. Dali. Oh! Ace! Parts! Tama ni! Kapoy na ko nimo, pisting yawa ka! Ace! Gusto kay pabutuhin ni si Munaong, ha? Ace! Parts! Ace! Serianta ni! What's the problema? Sige, panugoon sa kapungkol! Sige, panilabot, yun sa mantika! Gatuguro kag basmay pa ka namutanan! Ace! Ug usasad, imong gilabtan si ate! Ace! Ace! Uy, Ace! Asa mo kagikan? Ipangita na biya kas mga maestro ha? Pistingan mo di kay sudsud o gikas-kas kas kwarta ni mama? Tubag yung san? Yawa ka so dito ka? Uy, kita ka ni Hans. Wala.